kamo. Diploma man o diskarte, padayon gihapon ta. Nayuban nag-eskwela, hangtod kahuman, bitbit diploma pangandeklaro tanan. Gikan sa kakapuyo gabing walay tulog, para sa pamilya nga dugay nang nanawag. Pero naapuduban, wakahuman sa eskwela, pero naning kamot bisan lisod ang problema. Diskarte sa kinabuhi ilang kapital, basta kugihan makaabot gihapon sa pangarap. Ayaw ikumpara ang dalan sa uban, kay lain-lain tao giagyean. Importante agdunay pagtuo, o kasing-kasing na tinuo. Diploma ba o diskarte, pareho ra importante. Kung adunay paning kamot, makauswag yun ka karon. Ayaw pagpaubos sa imong kahimtang, kayang tinud nga bahani na sa kasing-kasing. Bisan unsa pa imong naaptan, padayon lang sa kinabuhi. Ang na-engineer na nangita, gihapon trabaho na ay vendor pero kusog mudagan negosyo. Dili sukod ang papel sa kalampusan, usahay diskarte maoy tubag sa kagutom. Pero ang edukasyon dakong tabang usab, kahibalo ug prinsipyo imong madala hangtod. Kung diploma ug diskarte magtinabang ay mas kusgan pa jud ang imong kinabuhi. Respeto sa tanan nga naning kamot, sa construction, opisina o lansangan. Walay ubos sa taong matinudanon, basta limpyo ang panarbaho. Diploma ba o diskarte, ayaw himo ang gubat sa kalibutan. Kayang tinod nga daog, kanang tawo nga wala ni undang. Padayon lang, kayang pangarap, dili para sa